to Pastor Noel, Pastor Shoni, and Pastor Shan at ang kanyang mga team. As we do our praise and worship, O Lord God, we pray na kayo mauna ngayong umaga, O Lord God. Especially sa amin, O Lord God, na we should intentionally invite people, O Lord God, to fill this place with people na merong pang thirst sa inyong kalagitnaan, O Lord God. Thank you so much, O Lord God. Do whatever you want to please today, O Lord God. Especially in this First Fruit Sunday, O Lord God. Kayo po mangusap sa aming mga puso para maintindihan namin kung ano ibig sabihin ng pag-honor sa inyo ng our first fruit, O Lord God. Thank you so much, O Lord God. Kayo po ang patuloy na mangusap sa aming mga puso na especially dito sa NDC or 90 Days Challenge, O Lord God, that we will intentionally invite people that are thirsty for your love, O Lord God. Salamat po, Diyos. Kayong patuloy na mangusap, especially sa PCGO family, na ma-achieve namin ang NDC, O Lord God, sa 90 Days Challenge namin, O Lord God. Kayo po ang mangusap, kayo po ang magbigay ng gabay para makadala ng maraming tao sa iyong dito sa church, O Lord God. Marami pong salamat. Kayo po saturate us today, O Lord God. Kayo po ang mag-move. Hindi po ang mga gusto namin, kundi ang mga gusto nyo, O Lord God, ang mahitabo dito sa church namin, O Lord God. Fill this place with your presence, O Lord God, so we may worship you in spirit and in truth, O Lord God. Marami pong salamat. Kayo po ang mabigyan namin ng papuri ngayong umaga, O Lord God. Kayo po ang mabigyan namin ng pasasalamat, O Lord God, kasi po kayo ang mabuti. Kayo ang buhay na Diyos, O Lord God. Salamat po, Diyos. Alam ko, hindi niyo pababayaan ang PCGO, O Lord God. You will not leave us nor forsake us, O Lord God. Salamat po, Diyos. Salamat sa mabuti niyong gagawin ngayong umaga dito sa church namin, O Lord God. Salamat po. We give you all the praises, O Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, PCGO! Good morning! Now, look to your neighbor, ignayin yung katapat. Good morning! Good morning! That today is the day that the Lord has made. We will rejoice and Be glad. and tell your neighbor, you are blessed. You are blessed. And today, as we worship God, no, we will really have a day of declaration. No? So why don't we just enter His gates with thanksgivings in our hearts, and let's just really worship God with all that we are. Amen? Amen. I'm the head and not the tail, above and not beneath. I'm an overcomer and I walk in victory, full of faith. I have no fear. To Him I will always join. Where the Spirit of the Lord is, there is liberty, and the Spirit of the Lord is inside of me. I'm blessed, I'm blessed, oh yes, I'm blessed. Every day and everywhere I can lift my hands and say, I'm blessed, oh yes, I'm blessed. He showers me, goodness and mercy follows me. I'm blessed.
the Bible says that there is power no, in our tongue, in declaration. Our tongue has the power over life and death. So right now we're going to declare that our house is blessed. Our family is blessed. Our friends are blessed. Our church is blessed. Our nation is blessed. Our city is blessed. Amen? Amen. Come on. My house is blessed. My family is blessed. My health is blessed. And my wealth is blessed. My church is blessed. My city is blessed. My nation is blessed. My God is blessed. My house is blessed. My family is blessed. My health is blessed. My wealth is blessed. My church is blessed. My city is blessed. My nation is blessed. My God is blessed. My house is blessed. My family is blessed. My health is blessed. My wealth is blessed. My church is blessed. My city is blessed. My nation is blessed. My God is blessed. Hallelujah, I'm blessed. Hallelujah, I'm blessed. Hallelujah, I'm blessed. I'm favored of the Lord. Hallelujah, I'm blessed. Hallelujah, I'm blessed. Hallelujah, I'm blessed. I'm favored of the Lord. Hallelujah, I'm blessed. Hallelujah, I'm blessed. Hallelujah, I'm blessed. I'm favored of the Lord. My house is blessed. My family is blessed. My health is blessed. My wealth is blessed. My church is blessed. My city is blessed. My nation is blessed. My God is blessed. Hallelujah, I'm blessed. Hallelujah, I'm blessed. Hallelujah, I'm blessed. I'm favored of the Lord. Hallelujah, I'm blessed. Hallelujah, I'm blessed. Hallelujah, I'm blessed. I'm favored of the Lord. Amen. There's nothing impossible with God. Amen. There is no shadow that has ever overcome your light. There is no rival that could ever stand against your might. You've always been with us. Every battle you've already won. We've already won.
turn into praise. Shake off despair as I sing out your name. A victory dance, I will dance out in faith. I will crush disappointment and break every chain. Now all of my fear I will turn into praise. Shake off despair as I sing out your name. A victory dance, I will dance out in faith. I will crush disappointment and break every chain. Now all of my fear I will turn into praise. Shake off despair as I sing out your name. A victory dance, I will dance out in faith. I will crush disappointment and break every chain. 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 My fear I will turn into praise. Shake off despair as I sing out your name. A victory dance, I will dance out in faith. I will crush disappointment and break every chain. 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 Thank you, Lord. We worship you, God, with all that we are. Lord, we will not allow anything to distract us. Lord, our eyes are fixed on you. Lord, you're just such a good God. You are never failing. You are faithful, Lord God. And we will give you glory. We will give you honor. We will give you praise for everything that you have done, God, and everything that you will do in our lives.
all that we desire. You are all that we long for, God. From heaven you can hear. I know you draw near as I worship. Held within your love, the wind and waves will come, but I will stay. I lift my hands to heaven, hear my heart surrendered. I tell my soul again, you are Lord of all. And though the seas are raging, you will speak and tame them. In you I'll find my rest. You are in control. Through valleys I will trust. Your spirit is enough to keep me walking. You guide my every step. Speak life to me again. Lord, I need you. Oh, I need you. I lift my hands to heaven, hear my heart surrender. I tell my soul again, you are Lord of all. And though the seas are raging, you will speak and tame
God, just begin to worship Him in the Spirit right now. God, just release the sound of heaven in this place. Just break out in a new song. Just open up your mouth and just sing a song of thanksgiving. Come on, church. Just open up your mouth. Just worship Him in your own words right now.
siya giburian. Ikuha siya sa pan, nagpasalamat sa Dios. Ug ipikas-pikas siya pan ug ningon mao kini ang lawas nga alang kaninyo, buhata kini alang sa paghandom kanako. Amahan, salamat sa pan, tinapay nagsimulo, sa lawas nga nagsakripisyo alang kanako. Dili kami angay, di kami takos, kamudawat bitini. Apan mapasalamaton kami nga ikaw mi gusto nga kami makadawat sa imong kaluoy ug grasya nga makaplagan ang among kaluwasan paagi sa kamatayon sa among manluluwas. Ikaw ang unang bunga sa tanang kamatayon. Ikaw ang una nga nabanhaw gikan sa kamatayon ug nagapakita nga ikaw gyud ang among buhi nga Dios. Nabanhaw ka alang kanamo ug nagpamatuod nga ikaw gayud ang Dios. Kawalay angay namong duulon, sampiton, ampuan, daygon, apan ikaw lamang Ginoo. Salamat sa pan nga naghatag ka namong kaluwasan paagi sa mga labod ni Kristo. Sa kaybaw ko Ginoo naghatag naglaban sa imong ulo nga ikaw moagi aning tanang kasakit. Pero apan gidawat nimo ang tanan aron paagi sa imong mga samad kami imo nang ipakain. Idawat pud namo ang kaayuhan sa imong pagkamatinud-anon kanamo. Salamat Ginoo Dios. Dawato nato ang paz. Kuman sa panihapon gikuha niyang panog siya ang kopa, umiingon siya mao kini ang kopa sa bagong kasabutan dinhi sa akong dugo. Sa matag inom ninyo niini buhata sa pagkandom kanako kay sa matag kaon niining pan ug sa matag inom gikan sa kopa gisagyan ninyo ang iyang kamatayon nangtod sa iyang pagkaon. Amahan, salamat sa kopa sa kapasayloan sa tanan namong kasalanan. Usahay ang among lawas nung tinguha maglabaw kaysa among paghatag ug pasidungog kanimo. Nagsulti ka o Diyos nga siloso pa nga Ginoo. Ikaw mga bugho kung ang tao muhatag sa laing butang nga mas importante kaysa kanimo. Importante kaysa among computer, importante kaysa Facebook, importante pa sa tao, sa trabaho o sa negosyo. Apan karon na o Dios sa among ginumduman nga ikaw lamang ang labaw sa tanan. Amen. Ako kami sa tunggan paagi sa paginumdum sa kamatayon, pagbayad sa dugo ni Jesucristo alang sa among tanang kasalanan. Salamat sa kapasayloan o Dios. Salamat ngay kami makapasaylo kay ipasaylo lamang kami. Ibayaw ka na mong ipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Atong himnon sunod sa po. Nothing else matters. Nothing in this world will do. Jesus, you're the center, and everything revolves around you. Jesus, you nothing else matters. This world Glory! Are you blessed? Okay. Ugali natin na maghanap ng partner. Babae sa babae, lalaki sa lalaki, mag-asawa pwede. Ang mag-boyfriend, girlfriend, di pa pwede. Okay?
mag-pray tayo, no? Kunin nyo ang request ng kapartner nyo. Before pala kunin ang request, kuhanin nyo ang mga pangalan, cellphone number. Mga 1 or 2 prayer requests, you take turns, no? Okay, let's start praying. Ya rabadada sandoko rabadada santa. God, you're good. Father God, we thank you for your presence today, even in our First Fruit Sunday, O Lord God. Thank you. Thank you for your goodness, faithfulness, peace, grace, mercy, and love. Ngayong umaga, O Lord, kami po ay lumalapit, humbling our hearts, and we believe that everything we need is found only in you. O Panginoong Yesus, kayo po ang aming pag-asa. Opo, kayo ang aming pag-asa. For those who come here feeling broken, Lord, kayo po mag-bring ng restoration. For those who come here feeling weak, Lord, kayo po mag-bring ng strength. For those who come here weeping, Lord, kayo po mag-bring ng joy. For those of you who come here with doubts, Lord, kayo po magbigay ng pagtuo. For those who come here feeling shame, Lord, kayo po magbigay ng freedom sa amin. And for those who come here feeling burden, Lord, kayo po magbigay ng rest. And for those who are feeling anxious, Lord, kayo pong magbigay ng peace, peace that passes all understanding. At ganun din po linalapit namin ng NDC namin, 90 Days Challenge. Lord God, give us the courage to pursue and persist in this challenge, O Lord God. Connect us to people, especially our loved ones, O Lord God, to bring them in this church, O Lord God. Salamat po, Diyos. We believe and we trust in you, O Lord God, that you will meet all our needs according to your grace, according to your richness in Christ Jesus. We thank you, Abba Father, for answering all our prayers. In Jesus' name we pray. Ang lahat ay magsabi ng okay? Before we call on Pastor Shoni, mag-abi-abi ta. Shake hands or peace bump or hug them with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Aritas tubangan mga kaigsunan. Love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love. Oh, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Igsoon, ang katemong partner ganiha dadadiri dapit sa tubangan. Dado na to ang atong partner diri sa unahan dapit. Ato gyud nang himuong batasan nga nata sa tubangan sa presensya sa Ginoo. Dado na to, dadon. Sige, dadon na to. Dadon na to mga kaigsuonan, dadon na to. Dadon. Salamat sa pagsunod. Dadon na to diri sa unahan. Yeah. Okay, magdadanay gyud ta mga kaigsuonan. Okay, magtinabangay gyud ta nga mapadayon ta diha sa atong paghigugma sa Ginoong Dios. Amen.
Amen. Amen. Okay, ignay imong tapad ako magdadasig nimo. Inasad, ikaw sad ang magdadasig nako. Nanarong magbirahanay tang duha. Padung sa Ginoo. Amen? Okay. Ang kada usa ka nato aduna tay role. Aduna tay responsibilidad. Mao ang pagdala sa atong mga atong mga igsuon, ang atong mga kahigalaan diha paduol sa Ginoo. Nya ikaw sad dadun sad ka paduol sa Ginoo. Kitang tanan. Everybody say kitang tanan. Mubirag yun ta. Be a lifter. Dili kay be a downer. Downer, imong ipaubos. Lifter jud ka. Imong birahon padung sa Ginoo. Okay? Downy ko no ingos pastor dong ko kayang tingog. Be a lifter. Praise God. Good morning everyone. Maayong buntag kaninyang tanan. This is our first Fruit Sunday. Ato kining gibuhat every year. Matag unang Domingo sa February. So gihatagan taw gigayon nga sa bulan sa January nga kita magatigom sa atong mga unang bunga. Ug sa unang Domingo sa Pebrero ato kanang dedicate sa pagselebrar sa atong first fruits diha sa Ginoong Diyos. Okay? So duha ka pa maagi sa pagdala sa first fruits, pwede nimong dadon tanan or pwede nimong some. Everybody say some. Some, meaning dili tanan. Okay, kung ikaw magdala sa tanan, bot pasabot, di nakakinahanglang mag-tithes. Okay, kay tanan man. Pero kung some ra imong gidala, ato gihapong i-practice ang tithe. Mao ka na pinaka-basic. Basic na siya. Mao na siya minimum. Okay, minimum giving. Because ang Lord said, ang tithe belongs to the Lord. Iyahaman na. So, mo na yung minimum. Actually, kung gadala na ka sa tithe, di ka giver. Returner ka. Imo rang gibalik sa Ginoo ang iyaha. Wa ka ni give. Ang imong giving nasa imong seed. Okay? So, igo ra kang niuli. Mura ka gipahulam, giuli nimo ang tithe. Ang tithe dili imuha. Iyaha na kang ginsa Ginoo. So we bring the tithe and we also sow our seeds. Okay? Later, we are going to do together, kitang tanan, magdala ta sa atong first fruits offerings. Pero sa pagkakaroon, ang ikapulo ang atong dadon sa Ginoo. Og tanan nga mga tithers maingon og amen. Amen. Duha ra ka buok ang commandments gingon sa New Testament. Nangutan natong Pariseo. O unsa may pinakadako o bugat nga commandment. Ang tubag ni Jesus Christ, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your mind, and with all your strength. Okay. So, gitudluan ta nga atong higugmaon ang Diyos labaw sa tanan. Posible ba nga nahigugma ka sa Ginoo niya, di ka mag-tithe? Ha? Yes? Ha? How do you, unsaon nimo pagpakita nimong gugma sa Ginoo? Pagtuman, pag-obey sa commandments sa Ginoo, pag-honor sa Ginoo. Okay, so daghang maingon na gugma ko sa Ginoo pero di sila mo honor sa Ginoo, di nila iuli ang sa Ginoo. Asa man imong gugma ana? Gugma ras baba. Wa gyud nakita sa atong mga buhat. Kung yenta na higugmas Ginoo, musunod ta niya. I-honor nato siya. Ug tanan maingon og ato siyang pasidunggan. So ang pagdala sa ikapulo, dili na ingong bahin sa kwarta, bahin na sa imong kasing-kasing. Gusto ba ka nga mo pasidungog sa Ginoo? Ingon sa Matthew 6:21. It says there, where your treasure is, there will be your heart also. So kung gusto kang imong kasing-kasing na sa mga butang sa Ginoo, ato siyang i-honor pinaagi sa atong wealth. Og ang tanan nga panalangin sa Ginoo mingon og
Amen. Our God is so good. Sige, manindog ta mga kaigsuunan. Dadaan ninyo ikapulo inyong mga halad. Okay, padayon kita kung naggama mo og pledges para sa atong lapu-lapu. 500,000 na lang atong gibayaran para sa atong lapu-lapu nga land. Yes. Pagpaking Ginoo, Sister Binky rin nalipay. Unya karon natin gi-acquire para sa atong Minglanilla nga church. So we thank God for that. Sa mga opportunity gihatag sa Ginoo. Mag-faithful ta mga kaigsuonan. Amen? Let's pray, Ginoo. Ikaw ang amon Diyos, ikaw ang labaw sa tanan. Imo kaming giingnan, higugmaon ka sa tibok na mong kasing-kasing, tibok na mong hunahuna, tibok na mong kalag, bisan pa tibok na mong kusog. Lord, ni-acknowledge me nga ang tanan nga naa ka namo gikan kini kanimo Ginoong Dios. Imo ra kining gitugyan kanamo Lord, ug ingon ka nga ang 10% imo ha. Og Lord, karon kami nagadala sa imong tithe. Og Lord, bisan pa kauban sa tithe, nagadala kami sa among mga binhi, mga seeds nga among gitanom Lord, para ikaw magabubog panalangin kanamo nga sobra-sobra pa Lord. Ingon ka nga among mga panudlanan imo yung punon og mag-awas-awas kani Ginoo. Salamat Lord sa panalangin. Salamat nga tinuod ka sa imong mga saad. Wa kandi ka mamakak. Og Lord, kami anaa aron sa pagdatag og kahimayaan diha kanimo Lord. Among hatag bisan pa ang among mga kasing-kasing nga mahimo kining mahigugmaon kanimo. Nga among mga kasing-kasing Lord, ikaw ang mauna sa among mga tinguha sa kinabuhi sa among kasing-kasing. Dawata kini Ginoo sa ngalan ni Jesus ug ang tanan nga masinubtanon mingon og amen. Yes. Use our offering. Palihog isulat inyong pangalan para ato ka nang ma-record, mahatagan mo og mga receipts. Salamat kaayo igsoon. It's now time to give back to the Lord. If you are online, you may send your tithes and offering via bank transfer. And here is the bank account's QR code. If you are on site, there will be ushers waiting for you. Remember, every believer is a disciple maker. February, the time of the year where many singles are bitter at the absence of a love life. To many, it is a season for sana all. Being single is like the process of brewing coffee. The coffee bean might be insignificant at first. It is even very bitter too. But it has to go to a process that takes effort, patience, and much waiting. And at the hands of a great coffee barista, the outcome is a most tasty and aromatic beverage that we all love and enjoy. So chill and relax. Allow the great coffee barista, our heavenly daddy, prepare you and your special someone for each other. Trust his heart that what he has in mind is only for your good. Drink of his love. Have a sip.
spiritual stirring in a generation that's longing for awakening. Arise, let the church arise. Awakening is coming to your city. Awakening is coming to your land. Awakening is coming to your city. Good morning, PC Go. The song that we're about to sing now, it's entitled "A Good Time for a Miracle." Who here is believing God for a miracle? Amen. No, we are really believing and praying that by this honoring God with our first fruits, this will activate the miracle that we are believing God for this year. So no, it's really a good declaration of God. This time is really a good time for a miracle. Amen? Amen. So I hope and pray that the message of this song will be able to minister to you and just encourage each and every one of you. Amen? Mary had a brother. That man was 6 feet under. His sisters grieved for 3 days long. Poor Lazarus was surely gone.
Yes, mic please. Thank you. Oh, our God is good God, amen. It's a very beautiful day. It's our First Fruit Sunday, one of the most awaited event that we have been longing to do to honor the Lord. This is not one of those Sundays that we come to ask the Lord for our blessing, but we come to honor Him, and in return, the Lord's promises begins to become a reality. And all of the people says, kainumdum na ko, Cebuano Service din. Okay, mayong buntag sa tanan. Ingna imong tapad, mayong buntag. Nalipay ko nga maayo kag ngisi karong kabuntagon. Amen. So gamay nga pagpahinumdom sa atong pagpasidungog sa Ginoo sa atong unang abot o sa atong unang ani. Mao ang pagsabot nga ang Dios nagtudlo kanato bahin sa atong gitawag nga ang iyang pagkadiyos kanato. Ang iyang pagkadiyos mao'y pinakarason nganong kita muduol sa Ginoo nganha sa pagtuman sa iyang pagmando nga muhatag kitag pagpasidungod sa iyang pagkadiyos. Atong balikan ang atong pipila ka mga pahimangno na ay po nga gigamit nga first or beginning mao ang word nga roshit or reshit o ang ikaduhang pulong mao ang bikurim. Ang reshit sa Hebrewanon mao na ang pulong nga nagpasabot nga pinakauna sa tanan sa asayo nga pag-abot o ang matawag nato nga una sa panahon, una sa pagkabutang, una sa pagkahanay ug una ug hingpit sa tanan nga mga kalidad nga mahimong mahatag sa usa ka tawo. So ang word nga roshit nagbuot pasabot nga una mauna nga pagmugna sa Ginoo sa kalibutan, mao po'y gigamit sa Genesis 1:1 o pagngadto sa Mateo 1:1 mao po'y gisulti sa Ginoo nga sa sinugdanan ang pulong gikuyugan sa Dios o ang pulong mao ang Dios ingon ang Biblia. So sa atong pagtuki niini sabton lang nato nga nagpakita sa Kolosa 1:18 nga ang Dios mao'y pinakasupremo, pinakahingpit, taas, labaw sa tanan, ug ingon ng Biblia sa Exodo 20 nga kung naay mas labaw sa Ginoo sa imong kasing-kasing, ang Dios nagsulti nga mga bugho siya. He is a jealous God, and He even noted, ingon siya sa Exodo 20 versikulo 3 nga dili kita mubuhat og Dios sa atong kasing-kasing. Ang Dios mauna ang mga idol nga gitawag sa English, mauna ang mga butang nga nagpalayo nimo sa Ginoo o nibabag sa imong pagduol sa Dios. Kay ang tanan nga nagpahibulag nimo sa Ginoo nga naghatag kanimo og lahi nga prioridad, idol na siya. Mauna ang gitawag sa Ginoo nga iyang dili gusto nga iyang pangabughuan. Mauna ang butang nga nagdaot sa Israel, nagdala sa ilang pagkaubos, pag-us-us o pagkawala sa ilang mga butang nga unta ilaha. Hinaot nakakaton na ta sa anang mga pagtudlo sa Biblia nga ang rason sa kapagkawagtang daot sa nasod sa Israel mao ang pagsimba nila sa laing Dios. Ang klaro, balik-balikan nato, ang Dios nga gisulti sa Biblia mao kana ang bisan unsa nga mas labaw pas Ginoo. Kung unta panimbahon, dili ta manimba. Kung unta magbasa sa pulong sa Dios, dili ta mo basa. Kaning mga butangan nagpakita nga ang Ginoo dili una sa imong kasing-kasing. Gihimo lamang nimo ang Dios nga relihiyon, adtuan madomingo, pero dili gyud siya ang imong prioridad. Tungod kay ang Biblia nagamit sa word nga roshit, nagpakita ang Dios nga siya ang una ug labaw sa tanan ug wa pay mas lain pang angay mo labaw. Ikaduha nga ato nakatunan sa Hebrewanon mao ang word nga bikurim, buot pasabot ang saad nga taliabot. Atong nakaplagan sa pagtuki sa pulong sa Ginoo, akong basahon karon ang Roma 11:16. Basahon nato Roma 11:16. Kung nakita na sulti kog amen. Ingon ang Biblia sa Roma 11:16, kung balaan ang unang tipik sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang kinatibuk-an niini, ug kung balaan ang gamot sa kahoy,
balaan usab ang mga sama. Dini nato nakatunan ug nakaplagan ang word nga sinugdanan sa panalangin o ang panaad sa taliabot nga panalangin. Sa ato nakatunan nga ang paghatag sa unang ani, unang abot, unang bunga nagapakita sa taliabot nga mga bungang taliabot nga gisaad sa Ginoo. Kay ang word nga bikurim o aparke sa Griego nagpakita nga taliabot ang panalangin ug inguntong usa ka magtutudlo sa iyang pagtuon niini ang pulong nga bikurim buot pasabot mura kuno siya ang mo-activate sa tanang saad. Ingon siya sa iyang Hebruhanong pagtuki nga ang bikurim mauni ang mag-set up sa imong kamalig. Mauni ang muhanay sa imong butanganan. Kay siya man ang saad nga taliabot. Nganong mubuhat man kas kamalig? Nganong naa man kay angay nga butanganan? Kay naa kay gi-expect nga panalangin. Kung wala kay first fruit, walay mo set up sa imong kamalig. Way muhanay sa imong kamalig. Ug mao na ang gigamit kay ang unang abot mao ang bikurim sa Hebruhanon o aparke sa Griego nagpakita nga mauni ang saad nga taliabot o muabot. So mao na nga atong gituki kana dili tanang tawo mutuon ni inigson makiglalis pa sila nga panalapian. Ang rason nga nung gibuhat na og tinuod na apoy mga tao nga mao na ang rason nga nung gihagit ang tawo ngoyong ana, pero kung mubalik ka sa pulong sa Ginoo itarong nimo imong kasing-kasing naa sa motibo ang panalangin sa Dios. Naa sa pagtuman sa iyang pulong ang paghanay sa pagbubo sa Ginoo sa iyang mga saad. Ang Roma 11:16 nagsulti, kung balaan unang tipik sa paan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang katibuukan. Nasabtan nato nga ang ikapulo ug ang unang abot similar pero dili pareha. Similar sila kay giangkon sa Ginoo ang duha kabutang, ang ikapulo ug unang abot iyaha kana ingon ang Biblia. Pareho sila kay ang unang abot ang ikapulo pinakahingpit nga mga halad nga ihatag sa Israel ngadto sa ilang Dios. Pareha sila. Pero lahi sila kay ang unang abot gikan sa ani, apan ang ikapulo gikan sa regular nga mga ani. Ug ang unang abot walay kantidad, nagasigon sa saad, panalangin ug atong matawag nga salig sa Ginoo nimo. So ang unang abot salig ka na sa Dios, magamay man madako, salig gyud na sa Ginoo, meaning pagsulay na siya. Kay ang tanang pagsalig naa magyud pagsulay kung makatuo ba gayud kita sa Ginoo. Mao na nga ikaw gyud mismo ang mubasa sa pulong sa Ginoo, ikaw ang mopalig-on sa imong pagsalig. Kung makatuo ba ka sa iyang pong or imong lantaw sa imong una-una sama sa gusto sa yawa, bungkagon ang tanang butang nga iyaha sa Dios. Kay ba kay igsuno ang yawa kay bao sa tanan, pero iya lang i-twist ang konteksto ug ang tumong sa Ginoo. Kay bao siya, mao na nga successful ang yawa sa pagkumbinser sa tao nga pag-abot sa panalapian, dili angayan ang Ginoong mudawat. Dili angayang ihatag sa Dios ang mga panalapian tungod kay dili na kinahanglanon sa Ginoo. Tinuod man sad, wa tay madala sa Ginoo. Mo nang dali kay ta mabitik, pero sugta pag-ayo igsuon. Ang panalapian o gitawag natong bahandi mao nay gigamit nga tools sa Ginoo. Gigamit nga sa kabtangan nga magamit upang mapatud-an ang mga butang o mabuhat ang mga butang. Sa atong nakatunan sa Mateo 6:21, ingon ang Biblia, kung asa ang imong bahan dito, adito ang imong kasing-kasing. So ang gilantaw sa Dios ang kasing-kasing. Matinud-anon, putli o paglantaw sa pulong sa Dios nga iyaha sa Ginoo. Ug tungod niya na atong makaplagan nga naay pinasahi nga pagtudlo ang Ginoo sa nasod sa Israel nga hangtod karon tulo sa usa ka panuigon magbalik-balik ang nasod sa Israel sa pagdala nila sa ilang halad ug isilibrar nila ang tulo ka espesyal nga pagsaulog. So, lahi ang ikapulo, lahi ang unang ani, lahi ang halad. Nakita po na nato sa Nehemiah, Kapitulo 10, 35 ngadto sa 37. Nagpakita nga lahi ang kamalig ngadto sa
ikapo, lahi ang kamalig ngadto sa unang abot, ug lahi pod ang kamalig sa mga halad nga gidala sa katawhan sa Dios. So, nagtudlo po ng Ginoo sa ato nga sa matag tuig, subot pasabot, kasa sa panuigon, ilag yun ning pagabuhaton. So we do this every year, once a year, matag tuig sa atong panimbahon sa Ginoo. Karon atong balikan ang mga pipila ka pahimangno og pahinumdom. Una, ingon ng Biblia nganhi sa Exodus 22:29. Exodo 22:29, ingon diri, apan bisan unsang butang nga gihalad na sa usa ka tawo ngadto sa Ginoo, tao siya o mananap umang nga iyang napanunod, dili kani igabaligya o malukat. Ang tanan nga gihalad alang sa Ginoo, balaan kaayo alang kaniya. Dili na malukat, ug ang tao nga gihalad kinahanglan nga patyon gayud siya. So there is the breaking of the neck. So kung ang unang abot iyahas Ginoo, kisahay kahayupan o dili ihalad sa Ginoo, kinalang patyon, or ang word nga breaking of the neck. Sa Hebrewanon, ang word nga breaking of the neck has got to do with rebellion. Kay ang pagkagahi sa uluhan sa nasod sa Israel naglabot sa ilang pagsupak sa Ginoo. Ug mauna ang simbolo nga gigamit nga patyon o ang pagbali sa iyang liog para mawala ang gitawag nga rebelde. Nga atong nakita ngadto kang Akan sa iyang tribo, gipatay silang tanan kay nisupak sila sa pulong sa Dios. Moingon ka, well, pastor, saman kung dili ko muhatag, di ba ko mapanalanginan? Na may kaluoy ang Ginoo igsuon. Pero musulti lang ko nimo, ang pulong sa Dios nagsulti pod nga lahi ang pagpangandam sa taong nakasabot sa iyang pulong, ug lahi pod ang nakaluy-an sa Ginoo. Ug ang tanan musulti og amen. So ingon ng Dios nga ang tanang iyaha ang muhikap niini makakaplag og panunglo. In fact, ang sulti sa Biblia nga ang banay nga makaplagan sa balaang butang makakaplag og tunglo sa Dios. In meaning, kung nabilin pa sa imong sa imong panimalay ang iyahas Ginoo, ang tunglo magpabilin sa banay. Kay naay butang nga dili imuha nga gibilin nimo ngadto sa imong banay. Og magdala ka na og sa atong pulong karon di malas magdala sa ato og mga dili maayong mga panghitabo nga di nato angayan nga unta dili na pero maagian tungod sa sayop nga pangunahuna kanang pagpanaginot. Sayang usik, tinuod man na nga sayang og usik, pero kung dili imuha ang butang dili na sayang kay di man na imuha. Igo ka nga nagpasidungog sa angayan nimong pagabuhaton. Kung nag-uli ka sa butang nga dili imuha, wala kay makuha ana kundili ang pagpasidungog. Now, naay meaning ang pagpasidungog pag-abot sa pagpasidungog sa Ginoo, lahi pud na siya. Atong malantaw na unya. Pero sa pagkakaron atong pahinumduman, ang butang nga iyahas Ginoo nga mabilin sa inyong panimalay dili magdala og kaayo. Ug naay warning sa Jeremiah chapter 2 verse 3. Jeremias 2 versikulo 3. Ako lamang ikaw, o Israel, ikaw ang labing maayo sa akong anihon. So ang nasod sa Israel, unang ani sa Dios, una niyang abot, ug ingon siya, gikastigo ko ang tanan nga nagsakit kanimo, ug gipadad-an ko sila dagkong kadaot. Ako ang Ginoo nga nagsulti niini. Let me read in the NIV sa English. Israel was holy to the Lord, the first fruits of his harvest. All who devoured her were held guilty, and disaster overtook them, declares the Lord. So ang kinsa man nga muhikap, mukastigo, mulapaw, mulapas ngadto sa tao nga gitawag sa Ginoo nga iyaha kastiguhon sa Dios. Og mauna ang nahitabo sa binsaman, kinsa ang gustong mudaot sa nasod sa Israel nga gitawag sa Ginoo nga iyahang unang bunga, mao'y makakaplag sa gitawag nga kastigo sa Dios. Pero kung magmatinud-anon kita, so akong balikan ha, una, lahi ang ikapulo, lahi ang ani, pareho sila pag-abot sa kalidad o paglantaw sa Ginoo. Kay iyahan na sa Ginoo, isay na nag-iya. Ikaduha, balaan sa Dios, set apart, dili na mahimo magamit sa laing butang. Ang Dios ray mahibaw sa iyang gustong ipabuhat ni ana.
Ug ikatulo, mao atong nasabtan nga ang pagkalahi-lahi niya na tungod sa iyang kantidad, dili sa kalidad. Sa iyang quantity, dili sa quality. Ang quantity, ang first fruit, ikapulo, kantidad yun na siya. Pero ang unang ani, sigun sa salig sa Ginoo dinha sa imong banay. Ug mao po niyang atong gigamit nga pagtuon, paglantaw sa kaugmaon nga maprotehian ang atong banay o pamilya o patigayon o negosyo sa gitawag natong recession impact or mga sakuna nga muigo sa atong paningkamot. Timanig so no, pag abot sa 2021-22 nga ang pandemya ni igo gyud 2021-2022 ni igo gyud ang pandemya ug nihatag gyud siya og gatawag nato nga kasamok sa banay, sa kaugmaon, sa mga negosyo. Ang saad sa Ginoo nga dili ka maigo, nahitabo gayud kana sa mga taong mituo sa iyang puong. So dili na ni siya atong matawag nga tinuod ba o di. Naaragyo na sa inyo kung ang pulong ba sa Dios iyaha sa Ginoo or iyaha ra sa imong kaugalingong panabot. So atong tan-awon ang mga panalangin nga gisaad sa Ginoo. Akong giusab ang arrangement para dali masago kay ang atong mga first gen magpatabang ko sa pag-ampo para paspas ang atong pag-ampo o dili paspas in a sense nga ang oras dili mahurot enya maampuan nato sa saktong panahon. Unang panalangin, ingon ang Biblia, panalangin na niya ang atong mga gipaningkamutan or the blessing of all our crops. Kung unsa may gilihok sa imong kamot, panalanginan sa Dios kung hatagan nimo siya pagpasidungod sa imong kinabuhi nga makitaan sa imong mga lakang. Ang unang panalangin sa paghatag pasidungog sa Ginoo sa unang ani, mao ingon ng Deuteronomio 28:8, the Lord shall command blessing upon you. Ang Ginoo mumando sa panalangin maanaa kanimo ngadto sa imong balay tipiganan ug sa tanan nga imong pagalihukon. Panalanginan ka sa yuta nga ang Dios maghatag diha kanimo. So unang saad sa Ginoo, panalanginan niya ang lihok sa imong mga kamot. Panalanginan sa Dios ang imong gipaningkamutan. Kung makasabot ka sa unang pagpasidungog sa Ginoo nga angayan ihatag uli balik diha kaniya. So the first blessing is the blessing on all of our crops. Ang crops mauna ang tanan nimong gipaningkamutan nga magamit para makatugtagbo, makahatag sa imong banay ug kaugmaon. Ug mauna ang gitawag natong predictability of the blessings of God. Kay kung ang saad sa Ginoo imog yung subayon, ang saad sa Ginoo mubuhat gyud na og mga kahibulongang mga butang. Og mauna ang una nato for the sake of time, blessing on all of our crops. Kung panalanginan sa Ginoo ang tanan nga gilihok sa atong mga kamot, nga iyahan niya of course, dili binuang, dili sikwahe sa iyang tumong apan iyahas Ginoo, ang saad sa Dios iyang panalanginan ang lihok sa atong mga kamot. Ikaduhang panalangin, not only the blessing of all of our crops, but the blessing on our barns. The blessing on all our barns and bats. Ingon sa Panultihon 3:9, Panultihon 3:9, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot o ang panalangin paghatag pasidungod sa iyang unang abot sa imong yuta, kung buhaton mo kini mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Atong nasabtan ang bino nagsimbolo sa kalipay, katagbawan sa Dios ngana sa atong pagkatao. Ang bino nagsimbolo sa kadagaya ug kalipay nga mahatag sa Ginoo ngadto sa iyang banay. So ang saad sa Ginoo una, panalangin blessing on our crops, and then kung nga panalanginan ng atong crops, mungadto na sa atong mga kamalig. So blessing on our storehouses. Ikatulo nga saad, blessing not only on our storehouses, but there will be blessing on our household. So blessing on the crops, blessing on our barns, kung puno na atong mga kamalig, nag-awas-awas sa kalipay, panalanginan sa Dios ang atong banay. So turo ka panalangin, crops, sunod, storehouses, sunod, ang household. Ingon sa Ezekiel 44:30, Ezekiel 44:30,
The best of all, the first fruits of all of your special gifts belongs to the priest. You are to give them the first portion of your ground meal so that blessings may rest on your household. Ang una ninyong abot sa tanang halad, ila sa mga kaparian, ihatag usab kaninyo sa mga pari. Ang unang abot ninyo sa sibada, aron panalanginan ang inyong panimalay. Unsay buhaton sa Ginoo? Panalanginan ang atong mga panimalay, but pasabot na ay mga detalyeng gihatag sa Exodus 23:25. Exodus 23:25, ingon siya, you shall serve the Lord your God, and He will bless your bread and your water. He will take away sickness from the midst of you. No one shall suffer miscarriage or be barren in your land. I will fulfill the number of your days. Ako basahin sa Binisaya, simbaha ako ninyo sa inyong Dios, sa tagan kamog pagkaon sa inyong pagkaon ug tubig, ug ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Sa inyong nasud walay babaeng makuhaan sa iyang gisabak, ug ang tanang makabaton ug anak hatagan ko kamog taas nga kinabuhi. So muhatag galing ang Dios og panalangin. Muhatag ang panalangin una sa imong mga gipaningkamutan, imong crops, ikaduha ang imong banay, a storehouse, ikatulo household. Sa imong household, naa din ha ang panalangin sa pagkaon ug tubig. Panalangin nga dili ka mahimong kawang apan produktibo. Sa imong household, mapanalanginan nga ang saad sa Dios ingon siya nga hatagan kita og taas nga kinabuhi. You will have a full lifespan. Ang hatag sa Dios nga full lifespan mao ang 70 anyos nga panuigon. And after that, grasya na kay nagmaayo ang imong pagtagad sa imong ginikanan. But the promise of God said that 70 years is the age that He has allotted for us on earth. If you've been good to your parents, then you can live 105, 110, napulo, bali, 35 katuig kag magdawat og senior citizen love gift every December. Can you imagine? Nagsigig dawat. Ug tanang panalanginan si Dios musulti og. So number 1, blessing on our crops. Number 2, blessing on our storehouse. Number 3, blessing on our household. Ang sa household na din na ang pagkaon, ang atong ilimnon, ang mga sakit, ang atong pagkamabungahon, dili kawang. Igsuunot man ini, dili ni sa kantidad, kasing-kasing. Makita sa Dios ang kasing-kasing paagi sa imong paghalad. So ayaw pagkaguol kung gamay ra o dako. Ingon to, di ba, atong nahisgutan ni adto, ingon tong magbubukid. Sir, pila ba gyud ng tithe? Ingon siya, ang tithe 10%. Pila man ang 10% sa kagatos? Pila? 10. Pila 10% sa usa ka libo? 100. Ingon taon tong magbubukid, kaluoy sa Ginoo. Ngadto siya nakahalin man siya og yuta. Nangutana siya sa iyang alagad sa Ginoo, Pastor, pila man ang tithe sa akong nahalin nga yuta? Pila may nahalin sa yuta? 3 million, Pastor. O 300,000, dali-dali siyang nitubag, kaluoy nako. Mas dali mo hatag kung gamay. Lisod na kung wa ka maanad sa gamay nga mga tukas mga dako. Una nga, suwayan yung kas Ginoo sa dako o gamay kay ang kasing-kasing ang iyang lantawon. So blessing on all of your crops, saad sa Dios, blessing on your storehouses, blessing on your household or family. Ikaupat, ang pagpalayas sa Ginoo sa tanan nimong mga kaaway. Okay? Ingon dito sa Exodus 23:19-24. All of this has in context with the first fruits. Tanan nga scripture nga atong gibasa, labot yun kini sa unang ani. Ingon sa Exodo 23:19. 23, Exodo 23:22 na lamang tamo diretso. Apan kung mamati kamo kaniya ug buhaton ninyo ang akong isugo kaninyo, makigbatok ako sa mga nakigbatok kaninyo ug makigatbang ako sa mga nakigatbang kaninyo. So nagpakita ang Dios nga if you honor Him with the first fruit of all of the crops that He has provided your hands finds to do, ingon siya, I will be an enemy to
your enemy. Ako ang makigbatok dina kaniya. Subot pasabot, the Lord will drive out your enemy. Sa atong panahon karon, He will drive out your competitors. He will drive out those who try to overrun you or try to take advantage of you. Why? Because the Lord made a promise that those who honor Him likewise will be honored. So blessing on your crops, blessing on your storehouses, blessing on your household. And number 4, He will drive out enemies. Okay? Ikaupat, mao ang enlarging of our territories. Ha? Ingong bitaw ko ikalima. Ngano ni balik mo si ikaupat? Ikalima. Ay, Lord, tabang. Ikalima, salamat di ay sa tanang maigsuon nga nitabang gahapon sa atong pre-clinic. Naatay si Tinta kay Uchong Kalag na dugang sa gingharian sa Ginoo. Praise God. Manumano ni siya nga gistoryahan, giampuan, giesplikahan, ug nakakaplag sa grasyas Ginoo. Grabe. Salamat sa Ginoo sa atong counselors, sa atong doctors, nurses, ug sa tanang manpower nga gigamit, nagpagamit diha sa Ginoo. Grabe. Naapoy nag-provide sa tambal, nag-provide sa paniudto, nag-provide sa snacks, nagtagbo gyud ang Ginoo. So, ikalima mao ang pag-enlarge sa atong territory. Pagpadako, tungod kay gipanalanginan man sa Dios ang imong kamalig, panalanginan imong banay. Unya wa nay kaaway ang makalupig diha kanimo, way competitor ang makapahapla nimo, dinha mo enlarge, padakon sa Dios ang imong teritoryo, ang imong kamalig, ang imong kayutaan, ang imong negosyo, ang imong patigayon, ang imong gipaningkamutan. So ako lang gi-arrange para dali pagunahuna mga saad sa ginubahin sa atong mga paghatag, pagpasidungog sa Ginoo. Ikaunom, mao ang paghatag sa Dios kanato ug atong matawag nga ang pasidungog sa Ginoo kanato. Number 6 will be God honoring us. Remember the Bible said, who honors me, likewise I will honor. Ingon sa Deuteronomy 26, paminawa ang 18. Deuteronomy 26 verse 18, karong adlaw. Now again, the context is about first fruits. Ako lang gi-shorten ang pagbasa para sa oras. Ingon sa bersikulo 18 sa kapitulo 26, karong adlaw usab mingon ang Ginoo nga kamo iyang katawhan sumala sa gisaad kaninyo, o nga kamo magtuman sa tanan niyang gisugo. Himuon kamo niyang labaw sa tanang nasod. Himuon tango sa igsoon? Alang sa iyang dungog og himaya, usa ka balaang katawhan nga iyaha sa Ginoo nga inyong Dios sumala sa iyang gisaad. In English, the Lord has declared this day you are His people, His treasured possession as He has promised, and that you are to keep all of His commands. He has declared that He will set you in praise. Cathedral. Amen? He will set you in fame. He will set you in honor, high above all the nations He has made, and that you will be a people holy to the Lord your God, as He has promised. So ang pagpasidungog sa Ginoo igsoon, gamay ra kaayo ng atong mahatag. Ikumpara nimo sa iyang saad nga taliabot. Ikumpara sa iyang pagabuhaton. Mahimo kang kay giuna nimo ang labaw sa tanan, mao ang Ginoo, himuon pud kaniyang labaw sa tanan. Gihatag nimo ang pinakahingpit diha sa Dios, himuon pud kaniyang pinakahingpit labaw sa tanan. You see, whatever you sow, you reap. The Bible says clearly. Unsa imong gitanom, mao ra poy imong pag-aanihon. Mao kana ang atong nakaplagan nga iyang sad. Ug ikapito, mao ang imong pagkamalampuson. He will make you successful. Ingon ang Mateo 6:33, apan unaha ang iyang gingharian ug ang iyang kamatuoran ug tanan nga imong gikinahanglan iyang ihatag ikadugang diha kanimo. Ayaw nakabalaka sa taliabot nga ugma, kay ang ugma na ay kaugalingong kabalaka, pagpuyo sa matag adlaw, kay ang matag adlaw sakto sa iyaha sa Ginoo. So ang saad sa Ginoo nga ang pagtagbo sa atong mga panalangin, mubalik yun sa atong panabot sa iyang po. And that is why we are going to do this today.
every first Sunday of February, we honor the Lord with our first fruits. So kaming magtiayon, maoy unya ang atong first gen. Ang among buhaton tungod kay we need to make sure we pray for everyone and we don't go overtime. We will be asking our first gen to help us pray for you. So but pasabot, ang first gen, kami magtiayon, magampo mi sa ila una, and then sila mutabang sa amo sa pagampo sa matag pamilya, hantod sa mahuman ang matag usa, and then mupadayon kitag pagpasalamat sa Ginoo. So ang una, kami usang among banay mupasalamat sa Ginoo sama sa gisugti sa Dios sa Deuteronomio 26, pag-abot ninyo sa yuta nga gisaad sa Ginoo mungadto mo sa kaparian, musulti mo sa tanan nga giagian kaninyo, giagian ninyo ug pasalamati ang Dios sa iyang pagpanlihok nga nakaagi mo sa tanang kalisdanan ug ana-ana kamo karon sa yuta nga gisaad sa Dios. You will go before the Lord and talk to Him about your process you've been through and how the Lord has brought you where you are today. Of course, naagi mas maayo. Pero kung asa ta karon magpasalamat kita sa Ginoo kay ang iyang kamot nagdala kanato dinhang dapita. Ug tanan mo sultiog. Unya pag human ninyo nga banay mo pasalamat sa Ginoo kung if you need to tell how the story has been and how the struggle has been, then you talk to God about it, and then the victory after. And after you thank God, then you can come up here in front and we will receive the first fruits offering and we will anoint you with the promises, anoint you with oil, and declare the promised 7 blessings of the Lord for your life. And everyone said? So magsugod ta sa una natong mga gikasaligan sa pagpangalaga dinhi sa Praise Cathedral, ug sila ang among unang ampuan, muuna sa midiri sa tubangan akong banay, pag humanamog hatag sa Dios, naapod sila dinha nagampo sa ilang kaugalingong pagpasalamat sa Ginoo pag humaniana, muduol sila diri sa tubangan para among ampuan, unya pag humanamog ampo nila mupabilin sila diri ug kamo na pod musunod dinha sa ubos, mupasalamat sa Ginoo ang banay, and then you will be prayed for as a family. Pampuan kamo sama sa usa ka banay ug ideklara ang panalangin sa Ginoo. Amen. Amen. Akong tawagon ang atong worship team sa pagpangandam sa atong paghatag sa Ginoo. And then atong usa-usahon ang matag banay sa pagduol sa Dios. Manindog sa taigsoon para sa atong pagpasalawat, aawitan sa nato ang Dios. Let's all stand up.
ka sa tanan. Gikan kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan. Ikan kanimo ang tanan, alang kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Tatlong Visayas o Mindanao, maglayok mo kanimo. Tanang kanasuran, magahalat kay mo og magingon. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan. Gikan kanimo ang tanan, alang kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Takos niya iro, you worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Day and night and day, let incense arise. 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 Day and night and day, let
Apo sa inyong banay, samtang hinay mo awit ang atong magdadahing. Ipasalamat sa Ginoo ang inyong giagian ug asa mo karon. Ug pag humaniana, pasalamat sa Dios. You can come up here in front, here at the altar. Unahon sa nato ang unang henerasyon sa pagpangalagan. And then you will follow after. Okay? Salamat sa Ginoo. Sige, pasalamat na sa Ginoo sa If you're done, you can come up here. We'll pray for you first, Jen. Sige, we'll pray. Family. Stop sa unahon. Okay. Put your first fruits. Father, we honor you for your goodness. You have seen our past, you're seeing our future, and it's our faithfulness that will determine the details. So I pray right now the blessings of God, the blessings on their crops, whatever their hand finds to do. Let the strength of God be upon them. Let the goodness of God be upon them. Let them be one in you. Lord, I pray that you use your word to guide and bless them, so that there will be a brimming over with their vats, an overflow with their storehouse. So Lord, I lift them up to you right now and pray for the blessing to come forth upon them, and they will honor you as they put you first in their lives. Not only that you will bless their household, but Lord, you will enlarge their territories. Because the blessings of God in their household will bring them strength, will bring them, oh God, the wisdom, and they will receive the favor of the Lord. And Lord, I thank you, Lord, for your promise that you have declared that you're going to honor your word upon them as they honor you with your promises. Lord, I now lift them up to you in the name of Jesus and pray that the strength of the Almighty will be their strength. Lord, thank you, for they will enjoy the favor of God, enlarging their territories, and all their enemies, oh God, shall be defeated. They will come in one, that they will flee in seven. Thank you, Lord, for you will honor them. They will be set high above all nations on earth. They will be set above because you have given them favor. And Lord, you will show your faithfulness and bring success to whatever their hand finds to do. We give you honor and glory in Jesus' name. Amen and amen. You stay here na lang, pray. Puyong mo yung hangin. Nakay ko ano. Father, right now we come before you and honor you with this men and women who has trusted your word for their lives. We are praying your word will come to pass. Lord, you promise, God, that you will bless the work of their hands. The crops will be blessed. Their crops will be blessed. Their crops will be blessed. And that their blessing will flow on their barns and their food and water. And Lord God, the household will receive the outpouring of God's blessing. They will honor you with whatever they have, and they will be receiving the promised blessing. Lord, thank you for not only that the crops will be filled to overflowing, but it shall bring forth abundance. The household will not be sick. They will be well, productive. And Lord, whatever their hand finds to do, you will be glorified. And Lord, salamat that you will remove all enemies, all competitors who tries to put them out. They will be removed out in Jesus' name.
you will drive them out. And Lord, you will enlarge their territories as a result. They will get more and more and more territories as you receive their honor of you. And Lord, they will be honored in return. And thank you, Lord, for success will come to pass. There will be success in their lives as you honor them with their lives. Father, thank you for your faithfulness in their lives. In Jesus' name. Amen. Ang inyong iba. Amen. Talaga kita. Kamong duha ka. Father, we thank you, Lord, for your goodness. In Jesus' name. Dinalak sa amin. You start praying, I'll pray also. Thank you, Lord. Father, we thank you, Lord, for your blessings upon them in the name of Jesus. You are the one who calls. You are calling productive on their lives, and they will find joy in serving you. Thank you, for they will see the hand of God moving in their lives. Father, we come before you, Jay and his family. Lord, imagsaan na ang kanilang Diyos. Ang blessing sa ilang mga abot, blessing sa ilang paningkaw, blessing Ginong Diyos sa ilang kamali, blessing sa ilang banay. Pagpalayas nimo sa ilang mga kaaway, pagtangtang sa mga tao nga maghatag og kalisod ug kasakit. Imo silang panalanginan o Ginoo Diyos. Imo silang pasidunggan sa ngalan ni Jesus. And that, Lord, they will find you moving in their lives, and they will find themselves blessed. Panalanginig ang banay ni Ginoo. Ikaw ang Diyos na maghatag pasidungog sa imuan ug maghatag Ginoo Diyos sa imong paghimaya sa paghatag ug kadahugan sa ilang banay. Salamat Ginoo Diyos sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Thank you, Holy Spirit. Come up now for family, there, pray, and then come up here for prayer. So matagbanay, you can stand before the Lord, look back what the Lord has done, and let the Lord bless you as you honor God in the first place. for your goodness and for your mercy. Oh, Rababandi, Bibababara. Sige.
Father, we lift them up to you right now, the 7 blessings, Lord God. Blessing on their crops, whatever their hand finds, blessing on their crops, blessing on their crops, blessing on their crops in Jesus' name. Pour out your outpouring of blessing. Their households will be blessed. Their barns will overflow. And you're going to pour out your blessings upon each of them. Success will be upon them. No enemies will rise against them, but they will be successful in the name of Jesus. You're going to honor the work of their hands. You will bring success to each of them, Lord God. Thank you, Lord, for your mercy that is overwhelming. Thank you, Lord, that you are good and that you are able to meet every need. Oh, Holy Spirit, we give you praise. Thank you, Lord, for your promise will become a reality. Your promise is going to be a fullness to all of their lives. Father, we lift them up to you right now. In Jesus' name, bless the works of their hands. Bless them, Lord, as they have planned to honor you with their strength, with their ability. Honor them, God, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Oh, Rababandi, Beba, Barabakanda. Oh, we give you praise. So, Radadababanda, Masik. Miss G. Father, we thank you for the 7 promised blessings that will come in Jesus' name, Lord God. Oh, we give you praise. Next, Napa. We give you praise. Thank you, Jesus. Seven promises that God has declared. We declare it to those that have honored you. And in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, we give you the praise and all of the honor, God. Oh, Rabapashendra, You are all things. You deserve the glory. So Rabapandi, Shekasendra, You worthy of it You're worthy of it all. Thank you, Holy Spirit. For from you are all things, to you are all things. You deserve the glory. Oh, Rabapandi, Shendra, bless. You Bless as a family, Lord God. Bless as a family. Bless them, God, as a family in the name of Jesus. Declare the 7 blessings of the Lord. Holy Spirit, the husband. For from you are all Panahal kanilang Ginoong Diyos. to you are all things. You deserve the glory.
Aton dayigo ng Ginoong Diyos. Zion,
this is the year of their breakthrough. Why don't we just give God a shout of praise? Amen! There's a Jericho in front of me. That's the land my father promised me. If that's what he said, then I believe. Gonna march right up to the enemy. Oh, and I won't live until we have the victory. Shout, shout until the walls come down. Shout, shout until they all fall down. Shout, shout until the walls fall down. Shout, shout until they all fall down. Down, down, they're falling down. Hey, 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 hey. There's a giant standing in my way, but he doesn't know it's gonna fall today. We have the victory. Shout, shout until the walls come down. Shout, shout until they all fall down. Shout, shout until the walls come down. Shout, shout until they all fall down. Down, down, they're falling down. Go, let's believe in faith. No matter what the enemy has taken away from us, God will bring it back 100-fold. Amen. Let's sing, I got back. I got back, I got back what was stolen from me. I got back, I got back, I got back what was stolen from me. I got back, I got back, I got back what was stolen from me. I got back, I got back, I got back what was stolen from me. I got back my joy, my peace, what was stolen from me. I got back my home, what was stolen from me. I got back, I got back, I got back what was stolen from me. I got back my peace, I got back what was stolen from me. Shout, shout until the walls come down. Shout, shout until they all fall down. Shout, shout until the walls come down. Shout, shout until they all fall down. Down, down, they're falling down. Hallelujah.
generation that's longing for awakening. Arise, let the church arise. 1, 2, 3. Awakening is coming to my city. Awakening is coming to my land. Awakening is coming to my city. Awakening is coming to my land. Awakening is coming to my city. Awakening is coming to my land. Awakening is coming to my city. Awakening is coming to my land. The earth is travailing. The heavens are crying for awakening. The demons are trembling. The angels are roaring for awakening. Arise, let the church arise. Awakening is coming to my city. Awakening is coming to my land. Awakening is coming to my city. Awakening is coming to my land. Awakening is coming to my city. Awakening is coming to my land. Awakening is coming to my city. Awakening is coming to my land. Awaken our land, awaken your people to will and plan. Awaken your church, awaken your bride, awake, O sleeper, open your eyes. Awaken your nation, awaken our land, awaken your people to will and plan. Awaken your church, awaken your bride, awake, O sleeper, open your eyes. Awakening, awakening, awakening. People are praying, fasting and declaring, awakening. Spiritual stirring, the generation that's longing for awakening. Arise, let the church arise. 1, 2, 3. Awakening is coming to my city. Awakening is coming to my land. Awakening is coming to my city. Awakening is coming to my land. Awakening is coming to my city. Awakening is coming to my land. Awakening is coming to my city. Awakening is coming to my land. Awakening awakening, awakening, awakening. Hallelujah. I'd like you to stretch your hand towards the first fruit altar. Our Heavenly Father, we now receive, according to the word, what you have promised. You said, God, when we honor you with the first fruit, the 7 blessings shall come. The blessing, O God, in all of our crops in the name of Jesus. We decree and declare, crops are blessed in the name of Jesus. And Lord, you promise
that the blessings of God will bring an overflow to all our barns. The barns will overflow and the vats will brim over with new wine. We declare, and every name that is on this envelope, as they honor you with the first of their fruits, we thank you, God, for their household shall be blessed. No one will be barren or unproductive. No one will be sick and remain to be sick, but they will all get well because of the healing of God upon their lives, and there will be blessing on their food and water, and there's going to be protection on their bodies, for you are our God. Thank you, Lord, for you will be removing all our enemies. You will drive all of them out in the name of Jesus, for you will give us wisdom. You'll give us favor and honor as we honor you with our first fruits. Lord, you promised that you are going to enlarge our territory. So we declare in the name of Jesus that the territories will begin to grow in the name of the Lord, and they will begin to reach more areas of their lives that they haven't been, and you will glorify your name upon their families. And Lord, thank you, for they are going to see the honor of God as they honor you. They will be honored. They will be set above high in place, for you have been glorified. And Lord, thank you for the success that you have promised when we seek you first and your kingdom and your righteousness. You will add unto us all that what we are going to need. Father, we give you all the glory and the honor for the trust that you have provided us, for the glory you have honored us, God, with the opportunity that we can give you all the glory and the thanks for the first fruits of all our crops, in Jesus' name. Hallelujah. Let's give God a wonderful hand of praise. Amen, amen, amen. Okay? There will be no training at 9:30. We'll just focus and give attention to our first fruits. Tell that person next to you. Yeah, first gen meeting. We will still have the first gen meeting. Okay. Declare this to your partner. You are on fire for God. You are on fire for God. You are on fire for God. On fire for God. Your passion for God will grow and will increase. Your passion for souls will grow and will increase. Your passion for the Word of God will grow and will increase. And everybody say, Amen. We will continue to declare it. Okay? This coming Wednesday, we have our Cutting Edge Fellowship. Next Wednesday. So get the tickets from Miss G. And then 26th, the 26th of February, we will have our mass wedding. Renewal of vows. So, reaffirmation of vows. Pastor is making hong-hong. Reaffirmation this February 26th. Okay, please register. You need to register before that date, so that we will be able to include you and you get the necessary things to be prepared. Like if you want, we are going to have a feast after that, and you need to also register. Okay? That's February 26th. If you are discipling people, they're already living together, and you're helping them to make their lives right, please tell them that they can join this February 26th. Amen? Okay, ang atong wow is February 24. Not, is it 24? 17. Huh? 17. Okay, 17, third Friday of the month. Lift up your hands. Yes, for 4 p.m. ang renewal of affirmation of vows. 4 p.m. Next. Training 1 o'clock. Okay. Training 1 o'clock. Lift up your hands towards heaven. Father, I declare blessings to your people. Your people are already blessed. Blessed in their coming in, blessed in their going out. This week they are blessed. Whatever they put their hands into, it's blessed. Thank you for favor. Thank you for open doors. Thank you for connections, God. Thank you for destiny helpers who will just come to their lives. They are blessed. They are blessed. They are blessed beyond the curse. In Jesus' name we pray. Go and make disciples. Every believer is saying, okay, go and make disciples. God bless you.